kaigsunan o mga mahal lamong tigpaminaw nining tungura karon. Ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad Reverend Charlie Eugenio, Chief Minister, kinasing-kasing nga magadapit kaninyo og magapanginaot ngunta kamong tanan karon nakapagpaluna na sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan para mapatalimugan kini makamaturan nga makapaghatod ganato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gamit, dili kini gigamit para sa pagsupak sa Biblia. O ining tungura among mainiton nga mga pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalilain nga dapit, labi na sa mga chapter president kamoy naghupot usab ug nag-angkon sa radio station para maialagad kining maong programa. Kumusta kaninyo sa tanan nga mga nagapamati karon niining atong programa? O atong mainitong pagpangamusta usab sa mga kaigsunan diri sa PBC compound, no? Kumusta kining tanan nga sa mahulatayon, malahutayon kamo kanunay naa sa maong pag-alagad sa atong pagtulunan. O dili nato pagkalimtan ang atong hiniusa diya sa mga unahuna para sa pagpanglikom, no? Para sa atong PBCM Palace Reconstruction. O ini karon nga tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista inyong mapamatian. Kumusta sa mga igsoon kaninyo karon makig-uban ni Evangelista Brother Hernaldo Pepe akong mainiton og kinasing-kasing nga pagpanimbaya sa tanan aron sa pagpadayon sa paghisgot magapayle pa ang kauban nga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsoon Brother Mario Arlito Chapin magapagiguban karon ining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan niya pa ang kauban ni ministro magapaila. Kumusta og maayong pagpataling usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 30 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mabati ang programa sa PBC mga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Adunay matag adlaw Domingo o adunay matag adlaw Sabado sa inyong pagpatalinghog. O kumusta kaninyo karon ining inyong pagpatalinghog nining takna karon sa pagsunod ninyo sa atong programa dinhi sa radio o dinhi sa inyong pagsudong sa ato ang Facebook Live. O sa tanan nga mga membro sa pagtulunan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig mao kini ang Marso 10, Agosto 19 o ang Disyembre 29 busa giawhag ang tanan nga mga membro sa pagtambong nining mga higayuna. O kumusta sa itong mga suking tigpaminawan din sa Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa. Mabati ninyo kami matag-adlawng Sabado sa inyong pagpatalingog duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa gaponon. O mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Din kitagaan kini og kinabuhi sa kauban nato nga ministro o ebanghelista Brother David Resaba. O usab ang naghatag og kinabuhi mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlaw Domingo dinhi sa Mount Apo Radio. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon mga kaigsunan. Live dinhi sa Facebook ang ato ang programa mga kaigsunan. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati ninyo kami dinhi sa niining sibihan sa RPN DXKO Radyo Ronda. Alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Ug kanunay pagsubli dinhi sa matag adlaw Martes ug Huwebes. Ala 1:30 ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi nining maong sibihan sa RPN DXKD Dipolog, Radyo Ronda. Alas 6 kadto sa alas 7 ang takna sa kagabion, matag Domingo, live gyapon sa Facebook ug makita kini sa YouTube.
Ato usab nga kumusta atong mga kaigsunan ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibahan sa DYLA matag adlawng Domingo duha ka hugna kini mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kautuhon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagna sa kapunon. Din gitagaan kini og pagdumala sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Live gyapon sa Facebook ang programa. O kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati din hining maong sibihan sa DXEL Like FM. Matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kapunon din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM members ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Live yapon sa Facebook ang atong programa. Ug usab atong kumusta atong igsuon nga nahimutang sa United States of America, TC Kulihat PBC member og si Lily Patterson PBC member og si Brother Nicodemos Nicky Hermias PBC member og ang legal counsel Attorney Ramel J. Carion ug kadtong mopaabot og mga pangutana mamahimo ka mong mutawag sa numero ni Brad Ronnie 0917-811-8882 ug mga basahon usab nga approve na sa atong executive ania naka-display sa screen mamahimo na kamong mukuha sa mga kopya niini ug ang sunod usab nga mga basahon naka-display ug kining sunod nga display sa screen Aquilino Valencia ayaw na ninyo kini tuuhi kay gitaktak og expelled na kini sa pagtulunan sa PBC mo karon sa paghisgot sa tima ibalik ko kabukang Reverend Charlie. O ini karong tungura mga mahal lamong tigpaminaw mga kaigsunan. Ang ato karong paghisgutan mo kini ang pag-iwag o paghatag o kahayag unahon ang imong panimalay o pamilya. Importante kini mga mahal nga kaigsunan no. Nga ang pag-iwag o paghatag o kahayag unahon ang imong panimalay o pamilya pero sa dili pa at usang display brethren ang mga nagapangutana nato o ang ilang kinahanglan nga mga pagtubag ato pug ihatag kanila brethren nga diri sila magapamati. Okay, mao ni ang mga pangalan sa mga nangutana. Una dinhi mao si Efren Anino Guhildi, ikaduha mao si Boy Ortiga, ang ikatulo mao si Rigor is Khalid Anyep dinhi sa Sumilaw Bukidnon, ang ikaapat mao si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla Cebu, ug ang ikalima mao kini si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling Cebu City. O ang atong pagpakita brethren nga diha sila sa ilang mga pangutana diri sila sa ilang gikinahanglan nga tubag brethren. Okay, mao kini ang mabati man ni dinhi sa sibihan sa RPN DXKO, RPN sa oras alas 12 ngadto sa launa. Di nagpadangat sila sa ilang mga pangutana. So dinhi gyapon nato ang ato ang mga paghanay sa atong mga pagtubag busa ato silang giawhag Reverend nga sundan nila ang atong programa dinhi ning maong sibihan nga mao ang RPN DXKO dinhi sa Cagayan de Oro City. O balikan nato ang atong uluhan sa atong pagtuon garon brethren nga ang pag-iwag o paghatag og kahayag unahon ang imong panimalay o pamilya. Importante kana. O sama sa atong iiwag sa paghatag natong kahayag nga unahon ang atong panimalay brethren o ang pamilya. Sa gitugon ni Master nga gipasidaan brethren para masayran sa tanang makaigsunan. Si Master ba nagtugon ba sa atong mga kaigsunan o kanato nga aduna gyoy mag-traidor brethren sumala sa gipahayag ni Master? Adunay gitugon ang atong magtutudlo Reverend og angay ning atong gyud ning dumdumon kay nakapakadelikado kini nga tugon kun atong supakon. Og nasulat kini sa maong basahon nga naguluhan Reverend mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Iunyo Sr. Diin ikaw mo'y principal author ni ini Reverend. O nausab kita brethren. Yan ang basahon no. Unya na din ang pangalan ni Mr. Danilo Nako isip katimbang or katabang nimo niini sa pagpahigayon sa pagsulat makita Sa wala pa lugar maglain sila brethren sa ilang minaumao o binuhat-buhat nga pagtulunan nga padim brethren. Din ang ihang kauban ini nga mo'y nahimong presidente o founder nya chief minister pagyod kining kanhi ebanghelista o ministro sa PBCM nga mao si Hermoines Macarayo. Atong makita dinhi Reverend sa maong pahayag nga kining maong basahon first printing niini makita na to kung nagalantaw kamo sa ato ang Facebook Live mga kaigsunan atong makita ang first printing niini niadto kining October 10, 2014.
Nunya napahigayon ang pagprinta niini nasa ubos gibutang diha printed by Shailani Computer Services San Antonio Asan Misamis Oriental. Unya kini si Shailani anak kini ni Mr. Nakwa. Ang nakapahayag dinhi nga tugon sa magtutudlo ngadto sa iyang mga katawhan nga PBCM niya sa chapter 4 verse 107 atong pagabasahon giingon. Pahayag kini sa magtutudlo, ang tanan nga magtraidor kanako, timani, pulos, mga tulog. So, delikado kay kini, Reverend, sa tugon sa magtutudlo, kay kining pagpasabot nga mga tulog, maura ba kining dangatan unya sa kamatayon, kinsay gi-adisan ni ining mga tulog nga mudangat sa kamatayon, kadtong mga tao nga motraidor sa magtutudlo. Oh, tungod kay kanang pulong nga traidor bradon kung basahon nimo na sa Kristohanong katiligban ang Lucas 22:22 si Judas Iscariote gitawag traidor sa atong naandan nga Biblia labi na sa Seventh-day Adventist na Biblia bradon nga gitawag og magbubudhi magabudhi sa atong Ginoong Kristo sa dihang pahibalo ni Kristo nga magabudhi pag nahitabo na, magbubudhi. Ang tawag niya na sa Biblia nga Kristohanong katilingban bradron, traidor. Traidor. Busa katod yung mga traidor, wala na. Nagbudhi na lugar nga ang iyang gitindugan o gibarugan nga PBCM, di na lugar PBCM Brad Mario, Brad Hernan, Brad Ron. Kinoon. Nakaron, tungod kay ang atong gihimo nga uluhan, ang pag-iwag man o paghatag og kahayag, unahon man ang atong panimalay o pamilya, unsa ba ang iiwag, Brad Hernan, sumala sa nakasulat sa Biblia ingon nga sandiganan sa atong pagtuo sa pagtudlo ni Master Kanato. Kahayag ka na, Reb, atong pamatud-an, Reverend, sa may tatak nga 70 Adventist nga Biblia, sa Efeso, Kapitulo 5, versikulo 8, hangtod sa 9 ang atong pagabasahon. Kay bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Pagawi kamo ingon nga mga tao nga may kahayag. Sa 9 kay ang bunga sa kahayag makita diha sa tanang maayo ug matarong ug matuod mao kana, Reb. Busa matinaw. Brad Hernan sa imong gibasa, Brad Mario, Brad Ron nga kung aduna di pag-iwag o paghatag og kahayag, kung unahon man ang imong panimalay o atong pamilya, ang ihatag og pahayag o kahayag mo ning atong nabasa sa Kapitulo 5, versikulo 8 nga, kay bisan tuod, gangit-ngit kamo kanyato, karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Usag ingon, pagawi kamo, ingon nga mga tao nga may kahayag. Kay ang bunga sa kahayag, matod pa, resulta lugar, bunga unod. Kaya ang bunga sa kahayag, makita diya sa tanang maayo, matarong ug matod. Ang kahayag di ay maayo na, kay kahayagon, matarong na, unya matuod. Sa ato pang opposite niya na, kung kangit-ngit, dili ka na kamaturan. Busa, ang ihayag o ihatag nato nga iwag sa panimalay o pamilya, mao ang gitawag og kamaturan. Mao na ang unahon. Kung dili nato unahon, ang atong panimalay, kalakip na niya na ang kaparintihan. Unsay giingon sa Biblia, Brad Mario, kung dili nato iuna sa pagsugilon sa atong panimalay o sa kaparintihan, ilimod hino nato dito kanila. Unsa ang giingon sa Biblia? Sumala din din sa nakasulat sa Biblia, din sa pagbahayag sa Seventh-day Adventist Church, sa unang Timoteo sa iyang Kapitulo 5, versikulo 8, ingon ini ang nakapahayag. Ug kung adunay tao nga wala magtagana alang sa mga iya, ilabi na alang sa mga sakop sa iyang kaulingong banay, kini siya nagalimod sa iyang pagtuo ug labi pa siyang dautan kay sa dili magtutuo sumala sa pagpahayag ni Ren. Busa matinaw nga nakasulat sa Biblia. Kung ikaw di ay magalimod sa imong pagtuo, sumala sa gipahayag ni Brad Mario, matinaw. Kini siya nagalimod siyang pagtuo, diin man nalimod.
Matod pa og kun adunay tao nga wala magtagana alang sa mga iya, ilabi na alang sa mga sakop sa iyang kaugalingong banay. Ang banay na hinuon, wa na hinuon masugin ni. Nagalimod, kini siya nagalimod siyang pagtuo. Labi pa siyang dautan kaysa dili magtuto. Busa, unahon gina ang paghatag og kahayag ang mga naa sa atong panimalay o pamilya o kaparintihan. O unsa pa ang gidugang payag pagkatapos pradunhain pa ang dugang payag nga maugid na ang unahon sumala sa Biblia sa paghatag og kahayag o kamaturan, Bradron. Ang unahon gyud pagbuhat nga gingon sa pagpahayag sa Biblia nga unahon man ang sakop sa kagulingong panimalay, didto i-explicar gyud ang kamatuoran nga gingog kahayag. Gibasa ka ganina sa Efeso 5:8-9 nga ang kahayag bunga niini mao man reverend ang kamatuoran. Oh. Akong basahon reverend sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, ari ko mobasa sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 14 ngadto sa 15 ang giingon. Kamu mao ang kahayag alang sa kalibutan. Referado ni sa mga tao nga nangalagad og Dios nga giingon nga kamu mao ang kahayag alang sa kalibutan. Ang siyudad nga mamutang sa ibabaw sa bungto dili gayod mahisalipdan. Busa kung maghisgot, mapostag ka Diyos, Bradron. Kung maghisgot di ay og siyudad sa Diyos, nahimutang gina sa ibabaw sa bungtod, Bradron. O dili gina mahisalipdan. Tinuod. O sila, mo gitugon nga kamo ang kahayag alang sa kalibutan. Unya. Okay, Reb. Atong ipadayon pagbasa dinhi sa bersikulo 15, matud pa dinhi nga atong mabasa. Ang mga tao dili usab magdagkot og suga aron ibutang kini sa ilalom sa gantangan, kundili sa ibabaw sa tungtunganan, og kini magaiwag kanilang tanan nga anaa sa sulod sa balay. So doon na po gipahayag ni dinhi Reverend nga ang tao dili daw usab magdagkot og suga nya ibutang ilalom sa gantangan. Manang takluban ba kung dili ibutang kini ibabaw sa tungtunganan haron daw kini magaiwag kanilang tanan nga naa sa sulod sa balay. Oh, di matinaw nga ang naa sa sulod sa balay, Bradron, mo ng pamilya nga iwagan sa kahayag. Tinuod. Nakita nato nga ang kahayag mao ang gitawag o Kamatuoran. kamatuoran sumala sa nakasulat sa Biblia. Unya, O, unsa pa ang tugon, Bradron? Mao ni ang usang mga importante pod nga tugon niadtong mga tawo nga kinahanglan magaiwag sa kamatuoran o suga diya unahon ang panimalay niya sa 16 Reverend nga bersikulo akong basahon gingon pasigaan ninyo ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygon nila ang inyong amahan nga anaa sa langit. O di pagkatapos na sa paghatag og kahayag sa panimalay o pamilya nga maiwagan, sa gibasa nimo, Bradron, ipasiga na ang maong kahayag sa atubangan sa mga tao Tinuod. para makita na ang maayong mga buhat, Buhat. o daygo nila ang amahan nga gihisgutan nga nasa langit. O ilain, Bradron, description na nga paghisgot og amahan nga nasa langit, Dios ang gisgutan diri, Bradron. Tinuod na Reverend. Karon, mao na ang gitudlo sa Biblia nga naman. Kay kung makahupot na kitag kahayag o kamatuoran, mga mahal mong tigpaminaw, mga kaigsunan, kinahanglan giiwagan nimo ang imong kaugalingong panimalay o pamilya o katuusab nga dili na nimo pamilya o dili na nimo kaparintihan. Imo silang giiwagan aron makita nila ang kahayag nga makita nila diha sa ilang pagsulod sa imong nasudlan nga kamatuoran. Ayon ang priba niya na Brad Hernan sumala sa Biblia. Ang priba Reb atong pagkabasahon sa may tatak lamang gyapon nga Seventh-day Adventist Church nga Biblia sa Lucas kapitulo 8 bersikulo 16 mo kini ang atong babasa. Walay tawo nga tapos makadagkot sa suga iya kining paggatakluban ug tadyaw ibutang ilalom sa katre. Hinunua igabutang niya kini ibabaw sa tungtunganan aron sila nga managsulod makakita sa kahayag. O di ba tinaw nga wala di ay tao nga tapos na nakadagkot sa suga. Sa to pa humana ka nakailag nga maturan. Imo na hinunggit takloban og tadyaw sumala sa Biblia. O matud pa sa gibutang sa ilalom sa katre. Kay kung suga na tinuod, mag-away-away ang iring og ang ilaga, Bradron. Ilalom sa katre. Pag mayabo na, kay sa una, uso pa ba ng suga, Bradron, nga may gas, Gas. lamparilya, Di pabilo. di pabilo. Pagka mayabo na, masunog pa kang apil naghigda sa katre, Bradron. Tinuod. Busa, tungod kay ang Biblia naghisgot man nga ang kahayag,
ibutang gyud daw na sa ibabaw sa tungtunganan aron nga sila nga managsulod makakita sa kahayag nga imong giiwag kanila kana ang nakasulat sumala sa Biblia. Por iso, niining atong pangutana, daan ba sa unang panahon ba gyud pod bradron nga iuna gyud ang pamilya sunod ang dili na pamilya bradron sa panahon sa katawhang Israel bradron nga katawhan sa atong Ginoong Hiyuba sa unang ugna nga panahon sa pagpangalagad bradron. Oo, Reverend, daan pa sa sinugdan sa unang hugna sa pagpangalagad nga kung ang tao magpasigas kahayag nga mo ng kamatuoran, but ipasabot, i-explain, unahon ang membros, pamilya, hayaan ang mga tao, nagyod, nagsugod yun sa unang panahon nga, mao gini unang buhaton nga didto sa pamilya, una i-explicar ang kamatuoran o kahayag. Dini sa Biblia nga may tatak, Reverend, nga Seventh-day Adventist Church gapon na rin kumubasa sa Deuteronomio. Kapitulo 6, versikulo 4 ngadto sa 7, gingon. Magpatalingog ka o Israel, si Hiyuba nga atong Dios mo'y usa lamang ka Hiyuba. 5. Og higugmaon mo si Hiyuba nga imong Dios sa bugkos mong kasing-kasing, og sa bugkos mong kalag, og sa bugkos mong gahom. So ang paghigugma di ay unahon ngadto sa Dios buhaton sa katawhan nga sa unang panahon Israel. O sa 6. Og kining mga pulunga nga gisugo ko niining adlaw magapaibabaw sa imong kasing-kasing. 7. Og igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak, og magasulti ka mahitungod niini sa magalingkod ikaw sa imong balay, og sa magalakaw ikaw sa dalan, og sa imong paghigda, og sa imong pagbangon. Nga isulti nga naagyod ang paghigugma sa Dios kinsay imong sultihan yana ang membros imong pamilya didto sa imong mga anak nga kinahanglan higugmaon gud nimo ang Dios. Unya ang gisgutan pa brethren nga ang katawhang Israel ang ilang pagkangalan sa katawhan sa Dios nga nagbarog sa Dios Israel pananglitan ang Israel mao ni ang PBC brethren di ang mga membro sa PBC magbarog sa pag-ila di kang master nga maong katumanan sa Espiritu Santo brethren Tinuod. pero naa sa PBC dili kay kunuhay gidala-dala ang ngalan ni master Unya dili na sa PBCM. sa padim na Dili na mo husto. bulag sa nakasulat sa Biblia. O niya, kung sa literal pa, brethren, ang giwali, kay si Master sa material, ato mang amahan, brethren, di ang amahan, unta ni Makaray, may ang iwali po, brethren, di Tinood. ang ato ang amahan, brethren. Kuna. Si Sibyo, unta, Eusebio Macarayo ang iyang iwali. Na pinaagi nining nga gipakita nga ehemplo busa sa gipakita sa numero sa Biblia kay ginumerahan man ni ang kapitulo numero Ang bersikulo numero po. numero sa bersikulo 7 gisgutan nga og igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak og magasulti ka may nini sa magalingkod ikaw sa imong balay di pagingog balay inyo na Tinuod. pamilya na og sa magalakaw ikaw sa dalan. Hindi naman to nimo pamilya kay ni adto na makasdalan brethren. Di sa to pa nagsugilod ka na sa mga katawan. Aduna na lugar niya na ang pagmisyon. O di sa ehemplo lang daan, bangag na sila brethren. Tinood na, Reverend. Falsipikado na. Ang ato hapit naman ta mga opaw brethren, mga opaw ta diha unya ang atong wali pod labaw pas atong buhok nga naupaw brethren. No. Wa hinungdan. Tinood. Importante ni lagbong atong buhok unya nangawala ang atong buhok wa pa ta maupaw pero ang atong katarungan dili upaw buhok ra may naupaw Magunsa man ang tag-as o buhok nga kompleto pa dias ulo pero ang mga rason sa pagpamatuod upaw man. upaw na tanan. Upaw na tanan. Bahalag na nga upaw na nga dangas ng atong mga ulo, Reverend, pero ang atong pagpamatuod kompleto. Na ay pangdugang payag nga sa unang hugna nga panahon nga ang ato gyud makabatan unahon pagpaila, pag-edukar sa pagtulunan sa Dios Bad Mario. Hain pangdugang payag. Sumala din ni Reverend sa pagpahayag, kini atong bagapasahon kining Biblia, Seven Adventist Church, sa iyang pagpahayag sa Isayas, sa iyang kapitulo 38, versikulo 8 ngadto sa 9, gingon din sa pagpahayag. Gingon, kaya ang sure dili makadahig kanimo, ang kamatayon dili magpasidungog kanimo, silang manaog sa gahong dili makalaom sa imong kamaturan. Sumala Reverend sa pagpahayag. Sa 19 gingon,
ang buhi siya magadaig kanimo. Ingon sa akong ginahimo niining adlaw, ang amahan mupaila sa iyang mga anak sa imong kamaturan. O di ba tinaw sa nakasulat sa Biblia? Kay ang Siol daw, dili makadaig kanimo. Ang Siol. Sa kapinulungan nga Hebro, kung basa mo na sa listahan sa mapulong, kanang the word nga Hades o sa ka-Grigo. Pag sa Hebro na, Siol. Siol, lubnganan lugar. Oh. Unya gingon nga kung naa na dita sa lubnganan o patay na, dili na ta makadaig o ang kamatayon dili na mo'y makapasidungog. Tinuod. Sila daw nga mga nagapanganaog na sa gahong, anang gahong bangag naman, nalubong lugar. Oh, lubnganan. Dili na makalaom sa kamaturan sa Dios. Kaysa lang ang makalaom sa kamaturan. Sa versikulo 19, ang buhi siya magadaig kadimo. Ang buhi di mo'y modaig sa Dios. Og ingon sa ginahimo nining alawa, busa ang balaod, ang amahan mo paila sa iyang mga anak sa imong kamaturan. Di pa pailhon ang mga anak sa kamaturan. Mo nang atong nakita sumala sa nakasulat sa Biblia. Karon, sa pagpakita niya na, kung dili ang katawhan sa Dios sa unang panahon, bradron, ang Israel man. Tinuod. Ang Diyos ba naningil ba doon? Sa usas sa tao nga Israel, sa ginikanan nga, nakita niya nga ang iyang mga bata o kabataan, ana sa pagkamasalay punwa siya maghatag o pagpaila, pagbadlong sa kamatuoran nga angay buhaton aron magsubay ang iyang bata, bradron. Naaba nga ang Diyos nasuko niya na. Masuko maningil gyud ang Dios sa mga ginikanan nga dili gyud mo paila o mohigugma sa Dios o musultis kamatuoran ngadto sa iyang mga banay, particular sa mga anak. Sa ilang mga nahimong kasaypanan. Tinuod ka na, Reverend, og ang basahon ako ang Biblia nga may tatag SDE Bible dinhi sa unang Samuel kapitulo 3 bersikulo 12 ngadto sa 13. Gingon, nianang adlaw ako magahimo batok kang ili sa tanan nga akong gipamulong mahitungod sa iyang balay, sukad sa sinugdan bisan hangtod sa katapusan. Busa sa di pa nato ipaden, bradron, kining gyud nga nakasulat sa Biblia, kining ili ba, bradron, no naman po'y ili sa ato, bradron. Hilabihang mas sinupakon ba, magsuroy-suroy man kuno ni siya kay magsangyaw-sangyaw sa padiim nga iyang ginatuuhan na ba. Samantalang pibisiim siya dati, mo ning naagyod pod sa unang panahon, sa panahong Israel, kini si Ili ba? Unsa, bradron, si Ili? Unsa na? Si ili matod pa dinhi nga niyon ang Dios natong adlaw ako magahimo batok kang ili sa tanan nga akong gipamulong mahitungod sa iyang balay, sukad sa sinugdan bisan hangtod sa katapusan. Unsa maning giingon nga nianang adlaw nga dunay gipamulong ang Dios ngadto sa balay ni Ili? Kay matod pa sa Dios, ako nagsugilon kaniya nga ako ang magahukom sa iyang balay sa walay katapusan. Dinhi sa 13 nga bersikulo. Tungod sa kasalanan nga iyang nahibaluan, may kasalanan dayang nahibaluan si Eli di sa iyang balay. Tungod kay ang iyang mga anak nga lalaki na nagdala og tunglo sa ilang kaugalingon, og siya wala magbadlong kanila. Oh, nakita nato. Ibis dapat si Ili kay nakakita kasaypan nan sa mga anak, siya untay sulundon. Naon sa bang siya man hinoy kini ni ang gitawag og na buang lugar sa sistema ba, kung sa ning termino na brukinto ba, mong brukinto, law man na nga sinultihan musa nasuko ang Dios kay wa man niya badlonga nga nakahibaw man siya sa kasaypanan. Muna nga gusto sa Dios unahon ang paghatag og kahayag o pag-iwag sa sulod sa panimalay, atong panimalay o pamilya sumala sa gipayag sa Biblia. Gani, para balikan nato, bradron, nga pagkatapos nga maiwagan na ang pamilya, bradron. Balikan ta ang nakasulat sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 15, bradron. Pagbasa, bradron. Okay, basahon ako gingon, ang mga tao dili usab magdagkot og suga aron ibutang kini sa ilalom sa gantangan, kundili sa ibabaw sa tungtunganan. Og kini katong suga lugar nga ibutang ibabaw sa tungtunganan, magaiwag kanilang tanan nga ana sa sulod sa balay. Iwagan na ang sulod sa panimalay, pinaagi anang suga o kahayag. Sa nasusi na nato, kanang kahayag
mao kana ang kamaturan nga iiwag sulod sa panimalay. Giyahan nato sa kamaturan nga atong nakabot. Puri sobra doon nga sa pag-iwag nato kay kining gilangkuban nga panimalay brethren, pamilya o sakop sa kauban sa pagto, part na sa pamilya Panimal- of God brethren. Oh, yes. Dios na ang tag-iya sa maong panimalay. Puri sobra doon nga usa sa radio station nga nabuksan nato dito brethren para maialagad sa ubang mga parte usab sa mga kaigsuonan brethren nga mapukaw nato ang mga kaigsuonan og sa pagpakita o pagpahigayon sa pag-alerto sa ilang kaugalingon brethren nga bantayan nila kay morarabani sila og mga laaw brethren. Ang ilang misyonan, ang membro po sa PBC kay nagtuo naman daan ni Master. Ilang hungit-hungitan ba? Pag hungit, pag mulamoy ka, natingala ka nga anong maadto man ta dito sa padim nga sa PBCM man ta mao nga dunay atong makita brethren nga radio station din dito ta atong ipakita brethren. Okay, mao ni Reverend ang sibihan no dinhi sa DXDN Tagum Davao de Oro branch ni dinhi sa Tagum Mabini. Din mo utong gipahigayon ang buluhaton nato Reverend nga naman sa Biblia nga ang panimalay mo unahon. So sa imong gipamulong Reverend, ang mga sakop nga membros PBCM consider naman nato nga membros panimalay. So atong gibuhat ang atong katungdanan nga iwagan sila sa kamatuoran. O ang gibuhat nato Ubay ta nga adto diha brethren no. tinuod na atong ibalik kanitong sibihan nga atong makita na sa kining sibihan sa Tagum, atong ibalik din atong isunod dayon pag display ang mga kaigsunan na og nagpahigayon kita Reverend sa pag-open og program dining maong sibihan sa DXDN unya simulcast man ni sa DX EV FM DXDN AM og DX EV FM dinhi sa Tagum. So na-open na to ni adtong Domingo, pitsa 2 dining bulan sa Agosto. Makita na to atong hulagway, makita usab ninyo mga kaigsunan kung naglantaw ko mo sa screen. Atong isunod ang mga picture usab sa mga kaigsunan nga naa dito. Atong makita ang mga kaigsunan nga naa, makita ang mga hulagway. Sunod, dayon kana ang mga membro dito nga membros panimalay. Isip consider na to membros panimalay sa pagtulunan sa PBCM. Okay. Busa sa atong nabasa kaganina no, ang Mateo 5:15 atong makita nga ang gi-highlight nato og yelo og kini magaiwag kanilang tanan nga nasa sulod sa balay. Ang atong gipasabot brethren, considered nga ang panimalay o pamilya brethren kauban na sa pagtuo. Tinuod. Ug ang mo patinaw nini sa unang hugna brethren kay og iuna nato ang kang Kristo brethren sa atong panahon una to. Pero kung isugod nato sa aman unang hugna ang amahan, ikaduhang hugna ang panahon kang Kristo diya sa iglesia nga igitukod o kita ang ikatulong hugna brethren Sa dapit sa na. Espiritu Santo. Oho. Wa na ikaupat brethren. Wala na. Tulo raman. Ang kawatan ang PEDM na nangawat ba? Oo. Padim mga nangawat sa wali sa PBCM. Nama ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, og more than pa, mga kawatan na kay sa Biblia, tulo raman gyud. Nakaron. Mo na nga sa pagpayag nato gitug-an ni Apostol Pablo nga aduna gyud mo dumala sa panimalay sa Dios, di ba? Mao to iwagan. Hay nang priba brother nan nga ang paghisgot nga ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang panahon sa ikaduhang hugna nga atong kuhaan isip ehemplo siya gyud mao ang nagdumala sa panimalay o sa balay sa Dios. Na ang pruibarib atong pagbasahon sa may tatak lamang gihapon nga SDA sa Hebrewhanon kapitulo 3 bersikulo 6 ang atong pagbasahon. Apan si Kristo ingon nga anak matinumanon sa pagdumala sa balay sa Dios. O kita mao ang iyang balay kun batunanta nga malig-on ang atong pagsalig o garbo sa atong paglaom. O kita mo na matinaw ang gibasa ni Brad Hernan sa Biblia nga ang balay o panimalay nga iwagan makita nato gi-highlight nato may red o may Yelo. yellow. Apan si Kristo ingon nga anak matinumanon sa pagdumala sa balay sa Dios. Sa Dios siya mo dumala sa panimalay sa Dios. Kay siya may nagtukod ng balaya og matod pa ni Apostol Pablo kay siya may nagsulat sa basahong Hebrewhanon ingon siya og kita mao ang iyang balay kun batunan ta nga malig-on ang atong pagsalig o garbo sa atong paglaom.
Di kung may mudamala sa balay, kung sa ato ng panahon, Bradron, ang may dumala sa balay, Bradron, si Master, di ba? Balay. Ang Espiritu Santo. Oh, ang balay gipasabot mao pong PBCM. Mao ang PBCM. Busa, kung si Master mo'y ni dumala sa balay o ang balay PBCM, alangan namang ang padim apil na sa balay sa Dios. Dili. Pinaagi nining ehemplo. Unsay priba nga gipakita sa Biblia nga ang panimalay sa Dios mao gyud ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Brad Mario, sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, Reverend, din sa atong mabasa sa Biblia, Reverend Adventist Church, Nga Biblia. nga Biblia, ingon din is pagpahayag. Sa unang Timoteo sa iyang kapitulo 3, versikulo 15, ingon ini, kung malangan man ugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi o panalipod sa kamaturan. Sumala sa paghayag rin. Di nakita nato nga ang mudumala sulod sa balay sa Dios si Kristo. Kung ba pa karon ang PBCM brethren, mao ni ang kang Kristo nga pagtulunan. Ug ang balay sa Dios niingon si Apostol Pablo, kita mao ang iyang balay. Og gihubad nga ang panimalay mao ang iglesia sa Dios. Kung sa kang mas na ang panimalay kita nga ang gipasabot nga panimalay ang PBCM. dili ang Padim. kay katong padim Mga kawatan to, tulisan sa pagpamatuod sa doktrina nga gikan sa PBCM. mo na'y tinaw, mga mahal namong tigpaminaw. Masakit man, pero mo man na'y tinuod. Balihagan nga kami, kawatan, Dan, Makarayo. O mo sumada ba? Kay kung kami kawatan, gikan mi diha, ipangkawat na mo, niya, magbatbuhat dayo, mga panipas, sus, og matistingan, mauawan man yun. Og motipas bagikha ng inyong panipas. Labihan ka hambugiro. Kay ang kato namang nasod sa unahuna badron, ang mga halad naman to. May lagi og kang master na, giangkon-angkon man lang ninyo. Tama na nga, ang panimalay sa Dios, mabasa na to, nga gitawag ka ng Iglesia ni Cristo sumala sa Seventh-day Adventist nga Biblia, sa Roma 16:16 atong mabasa. Niya, ato makita nga ang panimalay sa Dios mao di na ang iglesia sa Dios. So, kada lang isgutan nga pagpangamustay kamo ang usap pinagi sa balan nga halok, ang tanang mga iglesia ni Kristo nangamusta kanino mo na balay sa Dios. Ang ngalan iglesia ni Kristo sa panahon kang master sa ikatulungog na nga panahon diya sa pagpangalangad sa Espiritu Santo, PBCM ang iyang panimalay. Naunsa bang naduha naman apil ng padim. Muna nga kanang padim, padunta na sa kaisipan, sa mga katawhan nga nagsunod sa itong programa. Kay kung nagsunod, Badron, walay pulos ang ilang pagtulunan, Badron. Ingon-ingon, Prabak, kinanglan nga, di pa moabot ang katulong gubat sa kalibutan. Kinini ang makasulod na aron makakopyaan ng mga pulunga, brother sa wa pa makasulod hagba na ang katarungan. Tinuod. Ha? Muna mga mahal namong tigpaminaw sa klaro-klaro lang nga pagkasulti. Unya, unsi kalaki ani ni Dani Nakwa, unsi ang gibuhat brother ni Dani Nakwa. Mao ni usa ka dako Murag batang kayong way buot Oy, na. mao gyud Reverend. Atong i-display Reverend aron makita sa mga nagsunod sa atong programa. Unya, tubagon ra ba brethren sa mga mukumit, mo iya diyang ipang black brethren, paluma-luma og pang-post. Wa man day post. Oh, mo nay tinilawan nga pamaagi ba hit-and-run ba kung kunuhay og makahit lagi pod. Nya mudagan di ra ba? Unsay iyang ipamahayag brethren? Na sa Facebook ko na Danilo Tumlos nako unsa iyang gipahayag dinhi bisag unsaon kay gibiyaan na pamatud ilang nga wa mo biyae sa espiritu. Agoy Gibiyaan di ay ta brethren, kaluoy po di ay namo nga gibiyaan man. mao ni iyang gi-question pamatud-an kuno nato Reverend nga wa biyae sa espiritu. Ang tubag namo wa gid mi biyae ni Master nga mao ang Espiritu Santo. Kamo mo ni biya. Kay kung gibiyaan ta brethren, Oo. kita may magbasol. Tinuod. Nakit sa may magbasol, ang padim brethren o ang PBCM. Dili gid mahitabo nga ang PBC magbasol kay ang According to, to Master. O sa mismo pa si Makarayo nagpahayag nini nga ang mubiya sa PBC mauray magbasol. sa ato pa, duha day ka according to Master, according to Hermenes Makarayo. Makarayo.
Oy, nausab na di ay ang tonada, brother. Ug sa sista pa, nayabag na di ay, di na, bisag unsaon og tapoy, di na mutol-tol ang tono, brother. Yabag yun kayo. Sintonado. Sintonado. Si Master may namulong nga na, mabitan ninyo si Master gani, mag-abot pang luha og sipon sa pagtinulo. Nagingon kay siya, brother, nga kung mogawa sa PBC, magbasol na gikuno. Namulong siya gani atong madunggan kini Reverend mismo. Si Makarayo gyud namulong nga kung mabiya sa BBC magbasol. O kung magbasol man di ay, brother, sa gipayag ni Makarayo, brother, na ano man nga, kita may ipamahay aning Danilo na kuha makatawa karon. Mamanay katawan ng Reverend kaya pangutana kung doon ay Biya, magbasol maleta. o magbasol man ang mubiya. Pangutana kinsay ni biya sa PBCM. Mura ramanag magpiayon, brother. Oh. Is ingon dayon ang bana day di aton pud lagi lugar ingnon tang asawa istorya ni Korea lang no sa dili ka aton ingon og dili gi ka magtinarong day di gi ka mo patuon ako biyaan tagig ka magbasol man gyud unya ka na kinsa may magbasol di ka tong gibiyaan kami di ay gibiyaan Sa ato pa ni Reverend, kung magiskot magbasol, wala sa nagpabilin kundi tuwa sa nagbiya, tuwa sa nibiya. nagtukod og lain Oo. Nakita sa minimiya, ang PBCM nagpabilin, ang mga ministro gidumalahan ni Reverend nagpabilin, gipugnan ang mga membro nga magpabilin sa PBCM kay matud pa nimo Makarayo kun mubiya sa PBCM magbasol gyud. daghang nagpaabot pa ron unsa daw katinod aning imong istorya o niini nga atong istorya karon Ato nang ibabati Reverend ang tingog sa presidente og founders padim nga mao si Hermogenes Makarayo nga kun mubiya daw ang tawo sa PBC magbasol gyud. Niya. ug sa tanan nga nibiya sa PBCM nga musugot mo sa dili ni Ingos Master way pagmahay nga maguna way pagbasol nga maguna way pagbasol nga maguna basin mag-abot ang inyong sipon ug luha pag hinilak paabot ang panahon punggak din ritso Yeah. Naman kami katong ingon ni Dani ba Bedron nga bisag unsaon kay gibiyaan na. Una kay gibiyaan naman. Di kami na magbasol kay gibiyaan. Naingon palagi ni Hermogenes Makarayo na bisan pa man kuno mag-ab ang sipon matud pa ni Master. Nga matod magikutlo ang sulting master magabot pang luha og sipon sa pagtinulo. Kumubiya ka sa PBC. Magbasol mong ka. Kami day magbasol. Kana- Sa kamong nangaupaw na, pares namong nangaupaw nagwali, wa ka namo nga nagbasol nga nangaupaw o gapit na maupaw. Kamo diha nga nangaupaw na o nagsugod pag upaw, upaw sa katarungan, upaw sa kaluwasan nga naman kay ang magbasol katumang makaangkon og dili kaluwasan. So magpaghangat nga sulod-sulod kay sa pa ang ikatulong gubat maluwas ta wapang gubat ikatulo. Ana, Sa lukapa sulti na. lang ni Master, ha? Lukapa na. Kapan na, basol na naman sa PBCM. Atong ipaninaw sa nagsunod din naspadim. Aninawa kuno ninyong maayo. Ha? Isa ning tingog. Kinsa nang tingog nga nagsulti, nga matod magikutlo ang sulting master, mag-abot pang luha og sipon sa pagtinulo, magbasol gyud kung mubiya sa BBCM. Pangutan na kinsa man nibiya sa BBCM. Bebe, review ko no be. Kaya atong ibalik daw ang tingog ni Makarayo be. ug sa tanan nga nibiya sa PBCM nga musugot mo sa dili ni Ingos Master way pagmahay nga maguna way pagbasol nga maguna way pagbasol nga maguna basin mag-abot ang inyong sipon ug luha pag hinilak paabot ang panahon busa kami ang nahibalo kay ang PBCM mao nahibalo unsang pagpanira ni Master sa PBCM para nga dili na bukas sa pagdawa sa mga membro. Pero gisirhan ni Master sa banghilyo niya nga ang mga tao gyud magpabilin gyud sa PBCM. Kana mo'y gilansang ni Master sa tanang alimpatakan sa mga PBCM nga ang mga tao gyud magpabilin gyud sa PBCM. Kana mo'y gilansang ni Master sa tanang alimpatakan sa mga PBCM. Ambot gyud sa nimo na pag-ibot. Claudio Divino kanang banghilyo ni Master wa gyud kakasabot gipang ibot nimo ang gilansang ni Master kay banghilyo nga magpabilin ka sa PBCM gipang ibot nimo ang gilansang ni Master kay banghilyo nga magpabilin ka sa PBCM Agoy, nanaway pa ditong Claudio Reverend. Nadugangan noon og ka maldito gini nga tao ba? Maldito gyud. Maldito. Matod pa niya ditong Claudio gipang ibot nimo ang lansang sa membros PBCM matod to ni master. Niya ipasabot Oh. ko nga naman gipang-ibot nimo ang lansang ni Master. Oo, nga Kay gilansang man ta ni Master sa PBCM
kay di gusto si master nga mobiya tas PBBC Oo. gilansangan ta nganong imo manggiibot Claudio di kining iyang gipasabot diri ba nya agsiya brethren. Wa naunay kay siya man mismo karon nangibot sa lansa nga ang gusto ni Master magpabilin ang mga tao sa BBC. Pero doda ko brethren nga dili ni lansang murag pokpok ni o di ka Sayo naman kayo naibot. tax ba kay sayo naman niya naibot. Kaya Yeah. lansang dugay-dugay pud oy. Unya kamo nagsunod din di mo mauwawa na nga inyong gisunod-sunod si Macarayo. Siya mismo may namulong nga gikutlo ang sulti ni Master nga gilansangan na day ang mga tao diya magpabilin sa BBCM. Kay ang ilang master brethren kini man si Junior Badira ba brethren. Alejandro Badira. Nga matod pa ni Brad Joseph dito po kuno sa Laligas, sugarol mo kuno nagmanok Reverend. Oh. Na dito kuno musulod ang tingog ni master, ingos master. Ang yawa ra ba kuno kay magminsay, ang yawa bisan pang yawa magminsay, magulang pagari kuno siyang tingog brethren. Pero unsaon kuno pag ila sa yawa nga iyam kunong tingog. Sadya nga balihon na kuno ang iyang gipamulong brethren. Tuison. Daw to siya. Natuis man na. Oh, gibali gituis ang pamulong sa magtutudlo. Kana lang atong nabati Reverend nga si Master nagingon gilansangan ang mga tao magpabilin sa BBC. Gituis na nga naman, nangibot man ka, imong kagulingon, giibot nimo idamay pa nimong ubang mga membro. Gisuli kay og nagsinila pa silang Amerikana brethren nya sulion nila daghang mga tawo mokatawa. Pero sa namati lang yun, kung butan o naa sa pag-isip-isip, brethren, klaro na 15 na punggak ang katarungan. Oy, matod pa ni Macarayo sa unang panahon sa kontra ng Bindilyo. Oh, Bindilyo, ako pa nimo, magtago lang ko sa saya sa akong inan, sa akong kaulaw. Karon siya, magtago na. Oh. No, mo na nga lisod man imong sinultihan na karon. Ikaw rin nagsulti ana, nya ikaw rin ikaw rin luwa sa imong gi na karon. Sa tinuod nga pagkasulti kay ang atong uluhan nga ang pag-iwak og paghatag og kahayag unahon man diya sa panimalay o pamilya. Busa gani nga ihatag ang gitawag og ang paghatag niya na og pagpakita og kaayo ngadto sa mga tao brethren sa tanang mga tao ay pakitaan gyud sa atong kaayo kanang kayo di ba ang kahayag maayo matarong o kamatuoran ang bunga niya na sa Episo 5:8-9. Por iso nga kung hatagan nimo maayo kanang pagpadayag sa kamatuoran maayo ang tanan daw mga tao ilabi na gyud sa sakop sa panimalay sa pagtuo. Mo man na ang unahon ay ng Priba Brad Hernan sumala sa Biblia. Ano ang Priba Reverend, basahon ta sa mitatakyapan ng Seventh-day Adventist Church ng Biblia sa Galacia Kapitulo 6, versikulo 9 hangtod sa 10 ang atong pagbasahon. O kinahanglan dili kita managkataka sa pagbuhat sa maayo, kaysa nahaigo nga panahon kita magaan ni kun kita dili magakaluya. 10. Busa sa mabatunan ta ang kahigayunan, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao ilabi na kanila nga mga sakop sa panimalay sa pagtuo. Oh, nakita nato. Kining bersikulo nga gibasa 10 nagpatin-aw kini ang punto nga kay kinahanglan man daw sa bersikulo 9 nga dili kita managkataka sa pagbuhat og maayo. Unya unsa man ang maayo? Sa 10 busa sa nabatunan ta ang kahigayunan, buhaton ta ang maayo asa. Ikaduha ngadto sa tanang mga tao. Ikaduha man na, di una lang sa pagsugilon. Ilabi na kung nagbuhat ka og maayo ngadto sa tanang mga tao, ilabi na kanila nga mga sakop sa panimalay sa pagtuo. May pagtuo na. Katong imong gipakita og maayo, wala pa to sila'y pagtuo. Na mao na ang balaod sa Dios nga ihatag ang kayo kamaturan. Mao na nga ato silang gipangbanwagan brethren nga pagbantay niining mga matod pa manluluko brethren. Kawatan tulisan. Paluko. Oh. Sa pinamatud-an sa Biblia kung susiho nila pag ay di na sila gikan na sa pagtulon ang PBBM ganit kasami-sami gani ang kuan brethren wingog sa PEDM paglitok Philippine Minimum Christian Asosasyon PEDM Og nining higayon na karon kauban pa nato ang uban nga mga ministro sa PEDM. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kumusta kamo mga kahigalaan o mga kaigsuunan? Kini ang inyong alagad sa kangian, Brother Jason Lopez, makiguban kanyo makiguban kanyo karong takna aron sa paghisgot sa kamatuoran og magpaila pang ubang pang mga ministro. Ako usab si Arturo Saltarin, ang
Kumusta mga kaigalaon o mga kaigsunan? Kini ang inyong ebanghelista, Brother Rudy Camus, sa pagtulon ang PEDM kung Philippine Benevolent Philippine Benevolent Philippine Association, Divine Master Holy Spirit. Unya di ay pod siya otro pod Ah. PBCM Village. Gipangumusta din namo si Brother Saldi Janal nga nagkaatubang gid harap-harapan kaganiha dito dapit sa PBCM Village. Unya di ay pod siya otro pod Ah. PBCM Village. Pabantayon sila Reverend kay agresibo ra po din sila nga mag-round up. So doble ng ilang mga gihimo nga pagpangawat sa pagpamatuod sa kamatuoran og hasta ang mga tao ni Master linglaho nila gamito ng ngalan ni Master para ipabali dito sa ilang pagtulunan mo nang pabantayon nato ang tanan nga mga membro nga kung moabot ni diha sa inyong dapit kabalo na mo kung unsa inyong buhaton. Oh, na karon busa kasuguan bagyod sa Dios nga ang opposite sa kahayag, ang kahayag Brad Mario, Brad Hernan, Brad Ronnie, Kamatuoran. kamatuoran man. Di pagka kangit-kit, dili na kamatuoran. Sugo bagyod sa Dios para siya makatawon Brad Mario nga kung kinsa tong nas kangit-ngit nabutang sa kangit-ngit kinahanglan ibutyag yun kining taga naa sa kangit-ngit Brad Mario sumala sa Biblia. Oo, Reverend, tinuod ka na. Sumala din is pagpahayag, Reverend, sa Biblia, Seventh Adventist Church, Episo sa iyang Kapitulo 5, versikulo 10 ngadto sa 11, ingon niya ang nakapahayag. Og paninguhaan ninyo sa pagsusi kung unsa ang pagkakahimutan sa Ginoo. Ug ayaw kamo pag-ambit sa mga dili mabungahong buhat sa kangitngit. Hinunua, kinahanglan ibutyag ninyo gini. Sumala sa pagpahayag, Reverend. Oh, nakita nato nga og paninguan ninyo ang pagsusi kun unsa ang pagkakaymutan sa Ginoo. Ang atong gibuhat brethren dili nga nasuko ang Ginoo nato brethren. Kay gipangita nato ang kahimot sa Ginoo unsa ba ang usa? Sa bersikulo 11 gikan sa 10 gibasa ni Brad Mario sa kapitulo 5 nga ug ayaw kamo pag-ambit sa mga dili mabungahong buhat sa kangit-ngit hinuno kinahanglan ibutyag ninyo kini mo nga atong gibutyag badron ang ilang batang sa pagpasalaag bradron sumala sa nakasulat sa Biblia. Unya dagi kay naaman sa pagtumpada bradron. Sus ang igsuon ni Macarayo maingon na mas melody nga nagpaghot na kuno ang mga iro. Atong makita ni nga iyang gi-post ba bradron no? Oo. Melody Macarayo nagpaghot na sad ang mga irong buang wa may lain gi pa hinungdan ani Reverend kita man tungod sa trumpa nga ang atong mga wali mabatian nila Kay para Oh. maniguro sa mga kaigsunan ba bradron nga madugan Brad Hernan, Brad Mario. Unya kita pa ang giingon og iro daw buang. sa tinuod lang Reverend literal nga iro mopaghot magina pero sa dili tinuod tabuang. dili ta buang mao na Pero- dakong questionable kay giingon magbuang masiguro nimo nga among pagbaghot ingog iro buang gyud nga pamagi karon ug maghiskutag iro Reverend kining literal nga iro mopaghot magini pero dili unayon Iro nga gibuhi sa tag-iya. dili unayon pagpaghot ang tag-iyas iro Reverend kadtong dili nasakop sa panimalay panimalay o pamilya. o pamilya mo gitoy paghuton O usapang paghuton sa iro bradron. o kanang mga nga kawatan mga daotang tao nga taas man ni sila og mga gitawag og sense of smelling or hearing ni mga iro kanang pangdungog kanang Kasin sa gani ang iro bradron paghuton. paghuton gina Granting nga iro ta bradron. Ah, Pero iro nga butan. iro nga butan. Huna nga buang. Oh. Kay kung kitay buang bradron, melody. Kinsa man itong nag-ingon nga og mobiya sa PBCM. Magbasol gyud. Unya kay gilansangan ta ni Master sa PBCM nga di ta mamuhi sa PBCM nganong nangibot man muslansang unya ipasangil nang question siya kang Divino no Claudio Divino nya otro man lagi po na kinsa may nabuang ani og iro sa tinuod lang kung kinsay buang melody ka naging mong igsuon ha ngano man iyang gisubay ang sulting master nga gilansangan na mga tao magpamili sa PBCM pero siya ni Bia sa PBCM giapel mong pamilya ni Macarayo ni Bia og tanawon kinsay buang ang buang ba tagurha og pamagi nga sa primero naa sa PBCM nya mubiya sa PBCM kami nga nagpabilin sa PBCM ubos sa pagbala Reverend tawag ko ni mugbuang kuno na ako no malamon man ka kasi na buang nakaron
Sa Biblia, ang katunang tawgon og iro nga buang bradron, nga naa na sa pagtulunan unya ni biya. Sama sa anay nga naglunang na, nibalik paglunang. Hay ng prueba bradron nga ang tawgon og buang nga iro, kung doon na may iro nga buang, dili kita. Kaya niyari ba? Kay permanente ta nag-stand sa baruganan sa PBCM ug wala ta napaninglan sa atong sinultihan sa sistema sa pagpamaton. Niya basahon ko Reverendo sa Biblia nga may tatak SDA Bible dinis ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21 ngadto sa 22. Maminaw milode. Aron ka mahibalog kinsay nabuang nato, ha? Kay alang kanila nato or namo kay adlis man na namo tanan nga nagtagaw ta mitong strumpa. Kay alang kanila maayo pa lamang unta hinoon nga wala sila mahibalos dalan sa pagkamatarong. Kay sa motalikod sila tapos mahibalo niini. Mutalikod bradron, instead nga gilansangan, mutalikod. Talikod na. Lansangan. Mutalikod gikan sa balaang sugo nga gitugyan kanila. 22. Sila katong mga ning talikod ba hingmatud-an sa tinuod nga sanglitanan nga nagaingon. Gibalikan sa iro ang iyang kaugulingong suka og tapos madigo ang anay sayanang mobalik siya sa paglunang. Diya na sa kasaypanan sa sinugdan bradron, kay ang kamaturan mao man ang PBCM. Uy, kay nibiya man nangibot mas lansang, kita mahinoy na buang nga man ta manggibot sa lansang ni Master sa paglansang nato sa PBCM. Matud pa sa Biblia, katinaw sa gibasa ni Brad Ronnie, nga ingon daw sa sanglitanan. Kay sa versikulo 21, kay alang kanila maayo pa lamang unta. Hinon nga wala sila masayon. Wala sila may balo sa dalan sa pagkamatarong. Kay sa mutalikod sila gikan nini. Mutalikod gikan sa balang sugo nga gitugyan kanila. Unsa mang sugo? Yaw mas makarayo nga. Gitawag si Rebren og si Juan Bagaip og si Dani. Nga nangutana, bungkagon ba ninyo ang PBCM? Usay gisulting master? Ingon si master dito unang-una giingon sila gipangutana si Reverend dito og si Danny Nakwa nga kauban ministro si Brother Johnny Bagaipo. Bungkagon ba ninyong PBCM kanana? Bungkagon ba ninyong PBCM? Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nakwa dalion ta. Mato pa dili master. Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nakwa dalion ta. Mato pa dili master. Wa na sumpayig master. Gibalik niya anang pagkagabi kadaghana na. Nangutanas master. Bungkagon ba ninyong PBCM dili? Niingon dayon ang mga tao dili master, ingon des master. Ayaw bungkaga ang PBCM kay international ra ba ni. Nga nagpabilin di ay ang PBCM, nagpabilin di ay ang PBCM. Itubag si Dani daw. Dili master, nya gidala pigis kadaganan. Dili master, nanganong nag-uban man mong namunggag. Be, nakinsa may nabuang ani nga iro. Kana bang pagtukod ninyo sa padim, nagpabilin nga nagbarog ang PBCM para ninyo? Busa, kung iro tabro doon, gipaghut na to sila kay kawatan man. Tulisan pag yun. Dili man sakop na sa pamilya. Pero sayop lang niya, Reverend ni Milode, kay giadisan tagbuang. Ang atong pagbagot, granting na maghot may tungod kay kamo, mga dautan og kawatan. Nahain pa ang description sa iro nga buang bradron. Why saktong paghut kay amang mani nga iro? Kay kung amang pa bradron kita, hindi ta magtagaw-taw. Ang iro sa Biblia, hilig. Mangita nagkwarta mo man pagkwarta nang nag-ilaha. Niya Reverend Dugang gipahayag sa Biblia, dinis Biblia nga may tatag, 70 Adventist Church, diri sa Isaias, kapitulo 56, versikulo 10, ngadto 11, gingon. Ang iyang mga magbalantay, mga buta, silang tanan lunlun, mga walay kahibalo, silang tanan pulos, mga irong amang, sila dili makausig, kay amang lagi, na nagdamgo, na naghigda, mahigugmaon sa pagkatulog. Mo ni buang unta tawgo. Amang, unya dili makausig. Pero kita nakausig sa saktong pag-usig. Pinasubay ng master, brother. Klarong pag-usig, gani, gingan lantas, gikunutag paghot ko, no? Pero giinon lang tag irong buang. Sa 11 rin basahon ako, oo, ang mga iro ulitan, sila dili gayod makabaton og igo, og kini mao ang mga magbalantay sa karniro nga dili makasabot. Sila na nagpanlakaw sa ilang kaugalingon nga dalan, ang tagsa-tagsa sa iyang ganansya gikan sa tanang dapit. Nangita na di ganansya, kining mga iro, mga malamong tigpamilaw, katinaw kini mao ang mga magbalantay pod sa karniro nga dili makasabot.
Oo, kinipod sila gitawag og mga iro nga ulitan. Matod pa nga dili makausig among sa tagsa kadapit managpanlakaw kay magkuan-kuan pud brother mag-run up lagi. Oh. Pero paras ginansya. Manapi ba? Manapi. Og tan-aw ni sila og pamation sumala pa sa Biblia, mura pud ni katawan sa Dios kay nangawat man sa sistema swale ay nang prueba Brad Hernan nga mura pud og katawhan sa Dios daw ni pero nangita og ganansya Brad Hernan. Ani Reverend, ato gihapong basahon ang Biblia nga may tatak nga 70 Adventist Church sa Ezekiel kapitulo 33 bersikulo 31 mo kini ang atong mabasa rin. Og sila manganha panimo ingon sa katawhan nga manganha og sila maglingkod sa tubangan nimo ingon sa akong katawhan og sila mamati sa imong mga pulong apan sila ayaw pagtumana. Kay pinaagi sa ilang mga baba sila magapakita sa hilabihang gugma apan ang ilang kasing-kasing na nagsunod sa ilang ginansya. Kita nato mga mahal lamong tigpaminaw matinaw. Sa sitas lang dan og sila mga na kanimo kay mag-round up. Ingon sa katawhan nga mga na og sila magalingkod. Ato ba nga nimo ingon sa akong katawhan murag sama basta og sila mamati sa imong mga pulong. Magpamati pod pero na sila palusot apan ayaw pagtumana di daw to sila tumanan sa ilang gusto kay pinagi sa ilang mga baba sila magapakita sa hilabihang gugma apan ang ilang kasing-kasing nagsunod sa ilang kaugalon nga ginansya. Sa mga mahal namong tigpaminaw mga kigsunan matinaw nagkitsay magbasol. Dili kami magbasol. Kung may iro nga butan sila, iro nga buang. Kaya sa Biblia, ang mga iro nga buang naana sa gawas sumala sa Pinadeg 22:15. Mga mahal mong tigpaminaw no? Sa Biblia, sa Seventh-day Adventist mo ng mga iro nga nasa gawas. Busa, kay gawas, kay nangibot naman, wa naman sa sulod. Busa, among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan nga ang among tumong ang pag-iwa o paghatag o kahayag unahon ang panimalay o pamilya usa pa ang uban nga mga nagpatalingog karon kanato. Busa among gipanghinaot nga nasabtan ninyo ang kamaturan pinagi sa pagtimbang-timbang kada usa sa baruganan sa pipsip og niadtong naglain. Niabot na mga oras sundanan ninyo kami sa sunod natong pagtuod. Kini ang inyong alagad, Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan sa among magtutulo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr., ug sa ngalan sa kauban nga mga ministro. Kini usab inyong isuri Evangelista Brother Ronaldo Pipi. Kini usab si Mario Warlito Chavit. O kiniusab ang inyong igsoon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.